Dugay nako nahimong Kristohanon, pero nganong walay kalinaw ang akong kinabuhi. Kana ang ato ang hatagan og pagtagad og pagatukion ning taknaa sa kabuntagon. Apan una sa tanan, maayong buntag og salamat sa inyong padayon nga pagsuporta ining atong gamay nga channel. Now, unsay kasagaran hinungdan nganong walay kalinaw ang Kristohanon? Daghang hinungdan nganong walay kalinaw ang Kristohanon, bisan pa man nga siya misulti o miingon nga siya adunay pagtuo kang Ginoong Kristo, ingon nga iyang Ginoo ug manluluwas sa iyang kinabuhi. Apan wala gyapon siya magmalinawon. Ang kalinaw nga gipasabot dinhi dili lang diha sa gawas. Na kun unsa imong naangkon sa kinabuhi labi na kadagaya, automatic makabaton ka og kalinaw. Apan kini nga kalinaw diha ni manukad sa imong kasing-kasing o sa imong relasyon sa atong Dios. Now, ania ang mga kasagarang hinungdan nganong walay kalinaw ang Kristohanon. Una, walay tinuod nga relasyon kang Kristo. Posible nga siya relihiyoso, apan dili Dios nun. Nagasimba, apan wala giyoy Dios sa iyahang kinabuhi. Tingali ni simba siya tungod kay mauman ang iyahang namatan, kaya ang pamilya, Kristohanon man o nangalagad man sa Ginoo. O tingali tungod kay nagasimba siya tungod sa benepisyo nga iyang makuha labi na sa mga butang na pwedeng maangkon diha sa kinabuhi. Now, ingon ang Roma 5:1, tungod kay gipakamatarong kita pinaagi sa pagtuo, aduna kitay kalinaw uban sa Dios. So kung tinuod nga aduna kay pagtuo, makabaton ka og kalinaw kay aduna ka may Dios sa imuhang kinabuhi. Ikaduha, dili matinud-anon sa pagsunod. Meaning, duna kay mga unconfessed sin, mga sala nga wala nimo gibasulan, mga sala nga wala nimo gihinulsulan diha sa imuhang kinabuhi. Ang gitagong sala nagaguba gayod sa kalinaw. Mao kanay giingon sa Isaiah 59 versikulo 2. So kung ikaw adunay ginatipigan nga sala diha sa imong kinabuhi, maguba gayod ang kalinaw. Mao nang wala kay kalinaw sa imong kinabuhi kasuginlan. Ikatulo, pagpuyo sumala sa unod ug dili sa espiritu. Buot pasabot bisan nag-angkon ka nga ikaw nagtuo kang Ginoong Kristo pero walay labot si Kristo sa imong kinabuhi. Buot akong pasabot, wala nimo gitagaan si Kristo og katungod na magbuot sa imong kinabuhi, hinuon ang imuhang gisunod, mao ang gusto nimo, mao ang imuhang unodnon nga tinguha ug tawhanon na kinaiya. Ug wala ka nagasunod sa tandog sa Espiritu Santo diha sa imuhang kinabuhi. Kung ang Kristohanon ginadumala sa kaugalingon nga tinguha niini, mawala ang bunga sa Espiritu. Ug timan-an nato nga isa sa bunga sa Espiritu mao ang kalinaw. So kung wala kay kalinaw, meaning masinupakon ka sa Espiritu Santo. Ikaupat, kulang sa pagsalig sa Dios. Milabaw kaniya ang kabalaka ug ang kahadlok. Ang sobra nga kabalaka nag-ilis o naghulip sa iyahang pagsalig sa Dios. Kumbaga nadaog siya sa kabalaka na imbis nga musalig sa Dios, nadaog siya sa kabalaka diha sa iyahang kinabuhi. Natiman-an nato ang sobra nga kabalaka makawala og kalinaw diha sa imuhang kinabuhi. Pilipos 4 versikulo 6 ngadto na sa 7. Ikalima, kakulang sa pag-ampo og sa pulong sa Dios. Kristohanon ka, tuod, matud nimo, pero dili man ka may nampuon. Wala pud kagabasa sa pulong sa Ginoo. So unsaon nimo pagbaton og kalinaw nga wala man ka nagmainampuon? Nga ang pag-ampo diha sa Ginoo makatabang aron ikaw makaangkon og kalinaw, kay diha sa pag-ampo ang Ginoo magaliho. Diha pud sa pagtuon sa pulong sa Ginoo mahisayran nimo kung unsa ang mensahe sa pulong sa Ginoo nga buot niyang ipadayag diha kanimo, nga diin makatabang kanimo na makaangkon og kalinaw diha sa imuhang kinabuhi. Ingon pa ang Salmo 119 versikulo 165. Now kung walay espirituhanong pagkaon, maluya ang kalag. So kung ang ato ang physical na lawas kay kinahanglan nato pakaunon 3 times a day o pailabot mga snacks para lang gyud na himsog ta, lagsik, na ikusog. Ingon usab niya na ang ato ang espirituhanon nga bahin. Kung wala ta gabasa sa pulong sa Ginoo, wala ta gaampo, mosimba ra pud ta ganahan, o kung once a week lang nimo pakaunon ang imong espiritu sa pulong sa Ginoo, usahay bisan naka sa simbahan wala man kagaampo. So mo na nga masakiton gyud ang imong espirituhanon nga bahin. Ikaw ko daw dili pa kaunon ang imong physical na lawas, di ba? Posible nga mapasmo, posible nga masakit kung once a week lang ka mukaon. Ingon usab niya ang atong espiritu na kinahanglan gid nato kini nga atimanon
nga di lang nimo tagaan kini og pagtagad panahon sa Domingo kun dili sa tanang adlaw diha sa imuhang kinabuhi. Ingon pagani ang pulong sa Ginoo, tun-i ang balaod sa Dios adlaw ug gabii. So kinahanglan magtuon gid kita sa pulong sa Ginoo. Kay kung walay espirituhanon na pagkaon, maluya gayud ka og masakit ang imong espirituhanong bahin sa imong kinabuhi. Ikaunom, walay kasiguruhan sa kaluwasan. Siguro miingon ka, nagtuo ka nga adunay Kristo sa imong kinabuhi. Nagtuo ka kang Hesukristo ingon nga Ginoo ug manluluwas nimo. Pero basin pud kana nga pagtuo mao kanay giingon ni Santiago na patay nga klase nga pagtuo. Kay wala man gyud kay kabag-uhan diha sa imong kinabuhi. Mao nang wala kay kalinaw kay walay kasiguruhan ang imong kaluwasan. Dili sure kung luwas ba gyud ka. Ang unang Juan 5:13, ang Kristohanon nga nagduha-duha sa iyang kaluwasan kasagaran walay kalinaw. So, kung nagduha-duha ka kung luwas baka o dili, mubanos diha ang pagkasamok sa imong kinabuhi. Di gid ka makasinati og kalinaw. Ikapito, konflikto o kapaitan sa kinabuhi o sa uban. Ang dili pagpasaylo mupugong sa kalinaw. For example, doon na kay kaaway. Pag ang tao doon na gani kabikil o kaaway, di gina magmalinawon. Kay magunahuna man na sa ugdautan, nga basin og katong iyang kaaway, na himuon nga dili maayo sa iyaha. So mao nang walay kalinaw, kay wala man kay pagpasaylo ngadto sa mga gika-away o gikalantugi o gikabiklan nimo na tao. Ingon pa ang Matthew 6:14 ngadto na sa 15. Katapusan, dili pagsabot sa grasya sa Dios. Meaning, wala ka makasabot sa grasya sa Dios. Ang uban na gunahuna, nga kinahanglan perpekto, perme aron dawaton sa Dios. Kana ang sayop nga pagtulunan. Na usahay ginatinguha nato, ginapaningkamutan nato para mahimutang dawaton sa Dios. Apan hinumduman nato dili na mao ang grasya. Ang grasya ingon pa si Jesus nagpakamatay sa diha nga ikaw makasasala. Ug ang grasya nga giskutan sa Epeso kapitulo 2 bersikulo 8 ug 9 na tungod sa grasya kamo naluwas o pinaagi sa grasya kamo naluwas tungod sa pagtuo. Subot pasabot dili nimo kinahanglan mahimong perpekto para dawaton ka sa Dios. Kay timan-an nato si Jesucristo mianhi dili aron sa pagluwas sa mga matarong kundi aron sa pagpangita sa mga dautan. Ug ikaw nga diin nagkinahanglan sa grasya, ang gikinahanglan lamang nga ikaw mutuo kang Ginoong Jesucristo diha sa imong kinabuhi. Ayaw mo tuo anang mga pangpahadlok na kung di ka mohatag sa imong 10% kay basig maimpyerno ka, na kung makasala ka karon basig maimpyerno ka. Kana siya walay kasiguruhan na kaluwasan. Nga ginahuna-huna nimo na kung makasala ka ug namatay ka maimpyerno ka. Pero dili na mao ang kaluwasan na gibuhat sa Ginoo sa imuha igsoon. Ang kaluwasan mo'y maghimo kanimo og matarong kanang imong pagtuo kang Ginoong Jesucristo, igo na siya aron ikaw maluwas o pagaluwason. Ingon ang Roma 8 bersikulo 2. Ang tinuod na kalinaw makita lamang diha kang Kristo ug mapadayon pinaagi sa paglakaw uban sa espiritu, pagsunod sa pulong ug pagsalig sa grasya sa Dios dili sa kaugalingong kusog. So kung tinuod na may pagtuo ka kang Ginoong Jesucristo, dapat makaangkon ka og kalinaw diha sa imong kinabuhi ug makaangkon ka lamang kung ikaw nagasunod kang Ginoong Jesucristo, nagpadayon sa paglakaw diha sa espiritu ug nagmatinumanon sa pulong ug kanunay nagasalig gyud sa grasya sa Dios ug wala nagasalig sa imuhang kaugalingon na kusog. Kana lang mga kasuginlan ug daghang salamat ug dalaygon ang Dios.